A few moments later. Hello guys, good morning. Mahog nas papagabres sa mga piso. Na guys, magkabakunan na sila kuan patuanan. Mali ka sa tanawan guys ba? Tapok sila. Ang kahimas. Ang gagmay na idadag ke to hinangkan. Kaya karaang hinangkan ang itom. Na, isa maabugon ang mga mga un. Asa tamakin ang mga buwak no. Sama sama kagbuak. Wala pa nga dugmok ng buwak na rin. Buwak na wag sa mga panilong kay grabe bekarag init daris buhol. Delikado, makasunog. Ano nga. Pagod ang dahon. Oo naman. Hindi tanawan no. Sanay ng manok. Sana dun ugondak sa pag-Abril. Sanay siya mga guys, muhik. Nga, hadlok lang sila itong itom. Maso gani guys, kaning agas ganihang kadlawon. Mga kapanganawad na sa pag-Abril, alauna, hangtod alas 3. Mga puno ang taon, nagamang sila na. Salamat ka agad, kung agas. Grabe isang taong, bangahang may tubig. 4 days ka dyan, agas guys. Ikalima ka adlaw ni agas. Upat pa ka adlaw nung pinaabot dara ni mahok pag nila mga kunot. Di ala de mga grasya sikwa. Salamat ka adlaw dia. Guys, grasya sikwa sa kabuntagan. Mo yang ganahan na masuri-suri guys ini kabuntag sa mga garden kay makalingaw. Kita mo kumabunga. Ani sikwa. Na. Mo na siyang mahimong bunga guys kaya budyo matabok man. No. Mo na ma-develop pag idahang bunga. Ayan na guys. Bujag ka ado. Alas na naidaghan rin buwak sa sikwa. Pag mang sikwa guys, dahil sa dyan yung katay. Tama dari. Hindi na naman sa pakatazan ito sa wire. Kaya delikado yung simba kong may mga gisi ng wire. Kwentihan na sa itong mamupo. Dara naman sa gipakatay guys. Dara ibabos kulungan. Lubog. Ha? And napipino naman guys. Nakapupo naman may danig duha. Dasang adlaw. Napod. Luoy lang man ni kay pipilis ng init. Ting init nang pud ning kuan siya, dagi sa nalubog. Ting init no pud sa timingan guys, bukad ka gid taman nang gibubuan gani ha. Ngomong ubasa luoy ka adto giinit na guys. Napod pa ni bunga dani ah. Nalubog man ning bunga dani. Bantay lang man ning kamak-kamak kay aron ni mga liso. Sayang ah. Bunga naman dyan na. Ya. Yapod. Uy, lada dyan guys. Sikwa. Ilis-ilis dari gamang gulay guys. Basa, sikwa. Ang batong ipuon ng papag-Abril kay nasubra as katambok kinuon. Yung ipuo. Yung itong alidaan ko ulit pagtanon. Itong pa dito upo. Ulit pakatay na mo. Yapod. Sikwa again ya. Kung dapat ang kinakusgang mga taong inawa, magmabunga rin sa taong pa. Umong giutan. Ay, utan na niya. Anda golden berry, favorite ni Kimya. Ito pa hinog, karang naghanak bunga guys eh. Kinsa nakarelate na ng golden berry. Karang ni ka, lami ka lawas ni siya na. Golden berry, lagtob ni dan sa mga guys. Ang tawag lagtob. Napod, golden berry. Kari ka na naman hinog, nang kuan man, ang lisi man. Kumbari ay, pupunuan. Ano ba yung hinog sila yun, ya. Hinog ng butin eh. Kaya na ba kim dani, ang pangalan guys, ya. Nagtub, yung ako. Naghatang ni Kimyat. Kaya naman tinatan mo taon. Yung mahinog di ay. Sama ng mga kanding, kalugway ng buti. Kapod. Yes. Matang ng kimi-kimi. Lagtob. Golden berry. Ano guys. Lami man si Zagwan guys. Lami man si Zag benefit sa tanglawas kanya. Search nyo guys. Tugas kimya to ah.
Hala may katawag sa mga basing gamatoy, ha? Wala sa guys, kaya paim na magatas ni kabuntag, di man ganahan mo inom mo gatas. Milo izaha. Mas kimyat oy. Kani mo yung vitamins ni kimyat, nutrilin, o kari. Sa unahan na isang gipropan, mo manggihapon. Suwadyan halap, pero halam mo ba, suwadyan o balik o propan, kaya basin umugana na isang kaon. Sakit magud pa isang ngipon, mo siguro sa isang di ganahan mo kaon, kaya magngot-ngot mag isang ngipon, kaya na may lungag lagi. Hilig o kindi. Day. Bindiri. Kimi. Kimi. Ay, bindiri, kimi. Sus, tabangan alam, pikang kimi. Hinay, ma. Hagbang ka. Hagbang ka, mama. Mantad ito mahawala, tita. Ano ila, das kimi, ini kabuntag, kaya mazunan makakaon, yung taon pagsuga. Kanagang anak ko. Pamakay pamahaw. Sekarang na. Fruits bitaw na. Golden berry. Kagtag pag hair. Ito panimpot lang imong hair day. Kaya basin mo ni ka. Tambot pag imong buhok ni mo. Nagkaso ka. Kuan imong buhok. Sama imong musulti. Lami. Lami di. Wow. Lami dance. Tamis. Ganahan na sila guys. Golden berry. Nagipanguha para ni mo. Islas kuya. Di man sila mga undana. Lami mo. Ganahan gani ko dana. Masuk kita kuban. Dakar kay hinog. Hinog. Okay, hinog. Hinog siya. Kanang wai. Azo ni na daot man ya. Pahap. Ma. Kut sa wood ha. Kanang di. Okay. Di. Kanang di parang mo nga madi gani ay. Tamis ka. Dami no. Ang uban na skim-kim ato na naman nailiguon dito ilas kurami. Gabi makabilar dari kamang tubig guys. Makabilar dari kamang tubig. Kay muagas alas 12 gabi. Mura na may dari mga ungo dari guys. Kay mumata mi alas 12 gabi. Kinahanglan sa mumata kay ug di ka mumata alas 12 gabi. Di ka kakasawog. Makamata mi alas 12. Nahuman mi sawog guys alas 3. Mo nang agwanta lamang gud kay ug di magagwanta aron ladyo ang magkausanan. Tumas madparan. Okay ra ta sa una uga pa huga-huga we dari kamang sapa kay maka laba unta mi dari sapa sa unta man agamang sapa grabe namang hugawa buot mang kai ug batasan ang naghugaw masupang kulatahon ito guys no makapangot madum to sa una guys dari sapa kay matugbeng man lamang ko dari sa unahan na may tugbengan diha adto na may himuan man na naglabhanan karon na agwanta jud mi dani guys way tubig pastilan nagkausan na mo to sladyo karaan na magkausan na to tubod. Malagay ganiha pag agas, nawad gazid ni. Tagdugay man mo agas. Magilis ako guys, kay mo larga na pag ko. Ang ginabuhi na pagtada ni, habani ko ninjo. Guys, ang gida birth ni Kimyat kay ihapit na dato sa isang teacher karon. Hapit na ilang klase. Magdali Kim. Unsa mo voluntaryo sa Papa Dadto. Kuan. Magbrigada na sila. Si Papa Gabriel mo ikuan. Brigada para Kimi. Tara guys, ang manang ihapit ang birth ni Kimyat. Walang kimilit sa papatos. Teacher niya sa. Okay, wapa diha. Sa ning balik sa Papa Gabriel mo brigada para ni Kimi. Kimyat mo iligo. Paliligo mo na guys. Datan kan brigada sa Papa Gabriel. Kalami. Tapos bibi dito naglaag. Labza na mas bibi dito. Saan sa idari? Uy, guwang na saging guys, saging sa silingan, guwang na. Hello. Good morning. Good morning. Gibutangan naman ko gloves. Okay, aron di ma, sama dagang mata. Naka di ay bi. Nalaway di ay. Baby ko, mga buyag ito. Go. I will be there. Tutulog na. Hagod na, tutulog na. I will be there. Kaya harus ada gawak magtambay. Siya may gawak magtambay guys.
Jag nagbibi. Uy, buyag. Huh? Buyag ka dong. Ayan. So, yung gili dong. Gili mo dong. Huh? Ang iton. Ang iton. Lakaton. Ang katon. Ang iton. Torororoton. Doon mo, tiyan na, Bi. Naduara mo lang. Nagbatang kalakaton, naglaag Miss Puti. Ay, kasama mo katabi. Dong. Dalton. Kinsa mo katabi, Dalton? Oh, siya ba? Da. Siya. Misis na po. Kikilig. Ito sa bangan. Da. Lapot taong laway. Lapot ng imong laway. Tanaw ba sa nga tikimyat? Tikimyat! Tawagan Dalton! Huh? May mga tikimi, arang bisiha? Arang bisiha? Rumah, moral, bilit sa lingkulanan. Kimyat? Tut. Nawa ra baga jud koy ipok kay ang gitabunan. Nagbudjasan ni. Magitang tangag diaper. Nabiyo. Manggit ang tangag diaper aro makaginhawa ng imong kanot. Tug imong buto. Magamay. Dong no. Aro makaginhawa lagi tao ning hang pututoy nga gamatoy. Dong Dalton. Aro makaginhawa ni imong kanot. Nga gamatoy no. Isnak tag saging dia, ang rangwa nga. Nami kaadjog saging dia, guys. Isnak. Anta. Hilia dali day. Jauh. Mantap. Kayo ginamos. Apa sih? Buan. Nih. Magbibi nagdidi ng nanay. Muli na may day. Kala ka na day. Nagngam na naman nagpasama ka naka-ihis ng ipok kung nakaabot sa CR. Ayun na may guys. A few moments later. Apas akong iliya to naglaag na to. Ubus. Pasang kadua naglakaw. Uy. Ngit-ngit na raba guys. Ngit-ngit nagmang video. Uy, kinsa man iro basta nisang makapaak ha? Diyan nag-iyat Huwag kang matakot yan. Kinsa man natukoy? Kila Gian. Asa ko daw day kansa mapangitan mo. Mama,